Pagka, nindot naman na ni pagkaon kung sa kaon imo kining suliton. Basta kay makasulti ka lagi nga. Be with me mga katunay sa pagpamainit. Kay kanindot, diri nga spot katunay bugnaw kayo nindot kay kaon og nindot kay higop-higop. Daubix. Pero naay mas nindot sa kabuntagon katunay oh. Hastang kondisyones oh. Katunay, ayo na pagdugay-dugay, introhin na. So hi mga katunay, maing buntag kanyo diya mga katunay. So ang atong kantin katunay sa sayong kabuntagon, mag-exercise lang ta og maglaag-laag og magpupapainit lang ta katunay. And then together with our katunay magbubanding punta kadiyot kanila. Commerce on the move. Basta kay gubaang nito eh. Okay, mag-exercise na ta. Mga katunay, ayaw intawang pagtapol-tapol sa imong lawas. Kung naay kay gayon ng katunay, pag-exercise sa matag buntag. Bintag yun katunay nga makapagulatag mga singot sa matag buntag. Kay kasagaran siguro ang atong ipangkaon na mga fatty foods. Basta nga ni atong daily routine, ang atong immune system ligun gid kayo mga katunay. Matuod maghago ka ani pero sa lawas mo makabenepisyo ka ani. Pero naay usa ka sayop nga mindset sa atong mga katunay ba. Kani bang edad-edara na todo exercise na tungod kay luya naman daw. Busa ang ako ni kaingon katunay mabata man o matigulang, may ngipon man o wala. Exercise ta pero malagsi katunay ba. Kabantay mo katunay nga ato lawas mo demand ipahulay ko gikapoy pa ko sayo pa sa buntag ay kog pukawa ay kog kaldara ug kana mga katunay gi-desire na sa atong place ug ang desire sa ato mga kasing-kasing nga nag-ingon I need long life, I need to be strong ug sa labing matuod nagkasumpaki gid ang duha katunay. It's up to you katunay to choose the better one or not to. Speaking English na dagan ba yag maay mo English oh ibas ka unya ay na bahala sila oy basta kay naka-English ko. So alang ni atong nagvolleyball, basketball, swimming, nagjogging, naghiking, nagwalking ug bisag unsa pa diyang ma-exercise ako ngay kaingon saludo ko ninyo. Ug kadtong mga tapulan kayo, ambot ninyo. Pero kato nag-encourage ko ka mga mag-habit ani para everyday ato energy always ready. O di ba ang exercise ni kato ni murag kang jitli. Everyday katunay need nato i-stretch ang atong mga hawak ug atong mga backbone. Pinaala Bruce Lee niya ako katunay. Humanatag exercise katunay ato ta sa patalan magpupahangin. Okay mga katunay, humanata pag-exercise. So niya na punta diri katunay oh. Magpahayay ko diri katunay. Mao kini ang pang finishing katunay kanay human exercise. Di adayon ko diri sa pantalan. Kay nga no, naililabyan kayo nga bugnaw kayo nga air katunay. So ang adlaw katunay wala pa mi subang katunay oh. Oh, di ba? So pwede pod mo nga mag ani-ani katunay. Sa dili mo mag-exercise. For the sake lang sa paghanggap sang hangin ka tunay. So dabis kay diri. Di ba? So to ata sa unahan katunay ah. Kani siya katunay oh. Sinakko ni siya gikan sa pantalan katunay. Mga kwan ba ni siya? Kanang mga shirts ba ni katunay magitawag ani nga litog katunay amot unsaan nila. Amot ka. Okay, to ana punta sa unahan katunay ha. Itortor sa amo diri bisag tagabantayanan mo, magtortor lang ta diri. Mga katunay. So mga katunay, pasensya wala pa kita nag-adventure katunay, pinakiat na video katunay ba. Si video busy pa ko karon katunay. Pero makahunat gayet ta katunay, mo diretso ta. So niagi ko reels katunay, misulod ko reels katunay. Para at least naman makalingaw po sa uban ba. Hope katunay inyo akong suportaran isang pagani sa pag-share, pag-like, pag-follow man katunay. So tako gid kaya ko gikinahanglan na ni katunay. So hope upanikan ninyo katunay sa tanang panahon. Diin maka-vlog unta ta permi. So okay mga katunay, niya nagita sa tumi sa pantalan katunay oh. Di ba? Kanang isla katunay, kabaw naman mo kung taga bantayan ka. Panangatan na siya nga gamay kanang nagkupot sa luyo ana. Panangatan na siya nga dako. Tanaw ra gud ang mga dagat katunay oh, as in presko gid kayo. So kani butong na kana mga nindot kay isla. So kung wala pa mao nakaani pagbantayan. So pili ra mo kayo makabakasyon diri sa Moa. Mubalik ta sa plaza katunay murag gigutom ko mamainit sa ako diri. Mangita ko kapainitan katunay. Mga katunay. Naadira ato mga katunay oh. Pagka nagkapit na katunay ba? Dungad sa iyo, wala tira! Patay, 3 points! Mga katunay, ato ni mga katunay, mga boxer ni nato mga katunay ha.
Mayin ta katunay. Serve na nato sa bantayan. Pila ni mo record dong? Ade, kalimat na sa on record eh. Taas na. Dugin na ako mga isang 2011 ako ni Urong katunay. Mo ni ato mga katunay. Bantayan to. Mayin katunay. Mercury. Red kayo. Okay mga katunay, salamat sa gamayng minuto mga katunay. Diin giubanan ko ninyo mga katunay, agi exercise ko sa buntag. Kay lagi nindot kaya ang pag-exercise katunay. Hope maka-exercise pud mo sa buntag katunay. Tungod kay nindot man kayo ang palibot ug bugnaw kayo ang hangin katunay. Labi na didto sa pantalan. So God bless kaninyo mga katunay. Ingat kayo diyan katunay. Magpalakas kayo palagi diyan. God bless kaninyo.